Massacre Explain, kabar sa Basa Tanaw. Hezbollah drone strike one Israeli soldier borne military vehicle. Naisinarya mapya. Yang ay ko na Hezbollah na tinimbak yan drone strike. Kaya mana niyan na pianimbak yan na drone. Why agyang kaya military vehicle. Why na miya sugat rasta tigi na borne military vehicle. Ay mana niyan na miya totong. Agwe mana niyan na adna mga wounded Israeli soldier. Ay mana niya na miya nga angal. Ay day, miyambuhi ka kay inuntong-untong. Panginin tao, untong-untong na ka. Yala na si inuntong-untong na tek-tak pa nga sa untong yan. Shout out sa 100 star. Drone strike hit military vehicle. Israeli media reported Thursday that the members of the Israeli army were injured and after Hezbollah drone explode in the settlement of Somera in the western Galilee. Kata sa Pitero na Galilee. Gina-Galilee na katampar sa Sebangan, agyang kaya Israel. Nagina na mga bukid. Ugiid na mga walaysan. Mga walaysan. Mga walaysan. Kumple mga eskwela. Ugiid na kanabas ka ng syudad. Kanabas ka ng city. Pana mga probinsya pa ma. Giyangay ko na Israeli media. Gisudian rakano diteron. Si tanop ko sa nga sabagi a report ta Israel. Ka inuraban may report ka accurate. Paka-reporta nga siran man sa di benar kan siran matagay ni Netanyahu. Israeli media reported na miya panutulian na tigyan inako Kamis imanto. Agyang ay ko na mga membro sa giyang kaya Israeli army were injured na siran na miya nga angal siran oryan na agyang kutwa kaya atakakiran. Agyang kaya drone makapupon kiyang beto agyang kutwa drone makapupon si agyang kaya Hezbollah exploded in the settlement of Somera in the western Galilee. Siya tigyan mimbeto si agyang kana na Somera sa western Galilee. Agyang sabapan sa miya nga injured, miya nga angal agyang kaya mga sundaro Israel. According to reports, the drone accurately struck a target in the area. Pero panagyang kaya ayam anan yan na reporter sa gyang Israel kaya mantokan kaya miya kaya sintruan agyang kaya drone agyang kuto ayam anan yan na darpa kaya tinimbagiran causing a fire and igniting a military vehicle after what was described as a booby trap drone attack. Ayamanan yan na kaya tudan agyang kaya tinimbak agyang kaya manan yan na mga Hezbollah. San sagyang kana na miya pero darpa na exploded na miya liaguta kiyang betunian akya sabapan causing a fire and igniting a military vehicle. Kaya sabapan na tigyan sa manan yan na kiyang beto nagukya totong agyang ko to a military vehicle, igniting a military vehicle. Ay manan yan na miya totong agyang ko to a military vehicle, agyang ta mga Israel, at tinimba ka drone agyang kayamanan yan na Hezbollah. Described as a booby trap drone attack. Israeli fire and rescue authorities confirmed that blaze erupted following a direct strike in an open area, adding that the vehicle at the location caught fire. Giyang kay kumpan na Israeli fire kate. So di man nabang sa mga kuan na fireman fire department pa ma. Ikadua tutulag yang kaya manan yan na isa di manutul Pitero yan. Agyang kay ko na Israeli fire na Pitero yan. Israeli Fire and Rescue Authorities. Ay manan yan rotano na mga tunangan na fire station na tunaryanan. Siya tunang ito fire. Bureau of Fire Protection. Ay manan yan na sukon sa mga Bureau of Fire Protection, manan yan na mga fire station na siran ni mianutul. Akion fermiran na tigyan, kagya reniskiwiran. Kion fermiran na tigyan, nagyang kaya bliss erupted. Miya kalala tigyan na yaman na niya na kaya totong. Orya na tigyan, agyang ko tuwa kaya timba ka
Agiang kaya Hizbullah asis agiang kota open area naron miyakatu kagi kalasan. Na ayaman na niya na ablis miyato tungang utadar pa. Diyan atingin na drone why na mimbuto sa giyang utwa open area maana datawron naurian uto na miyag ayaman na niya na miyag erupted miyakala so apoy na dumya yamang sa giyang utadar pa. Allahu Akbar. Ading that the vehicle at the location caught fire. Na padsa na tigyan na so kaya kadagagiyang ko adarpa na miya totong atigyan nagyang ko truck ama kaubay ron. Allahu Akbar. Samanan mga pagari ko nagyang ay tutultan na kanabay ni matag. Inwari Peter wakan kare roll smile agus ka sana ano to sige makamaka da sira na mamakauma. Kanabid na nam kailangan nga mga estare wari kagawad. Ada taraya. Ayun na di mo di manutul na Israeli Fire and Rescue Authorities. Israeli Fire and Rescue Authorities na sira ni miya nutulo na tigiran. Gaya nga tigiran na drone. Na minisugat sa nga open area. Oriyan yan na may ilag yung ablis fire. Ayaman na niyan na kumyadag. Uway, na oriyan o kaya kadigyan na dumiyamang na miya nga tututong sa mga sabagi kong mga truck. Miya ilay atigyan location caught fire. Gaya nga tigyan na mga truck. Vehicle at the location caught fire. Ayaman na niyan na minirax pinamya tutong agyong uta mga truck roa makaubay sang utamya tutong. Allahu Akbar. Images and videos circulated by Israeli media show smoke rising from the site following the explosion. Giyang atigin na mga images, mga tuladan na mga video na iman suminirculate. Ayaman na niyan na mini tunay ka turo sa nga suminirculate. Ay mana niya na may tigyan sa giyang apiti barangan na social media. Agiyang gaya mana niya na malaap katotong uway orya na giyang utwa exploded. Ay mana niya na kiyang beto ang utwa di imbeto. Oto. Allahu Akbar. Ay na mata na ki agi editor on ari mga pagarya. Giyang gaya Israel na ay mana niya na mimbelingan sirang kon ko limited kauto. Mimbelingan sirang ko limited attack. Kauto. Miyamang withdraw sira na yaman na niya lumiyang ba sirang bud. Allahu Akbar. Israeli drone shot down over southern Lebanon. Kate, adungo mo na Israeli drone shoot down over southern Lebanon. Ayaman na niya na adungo na drone, mambu, ay nisa upang nga Israel, ugiid na miya shot down. Ayaman na niya na dapat na makaw, miya timba kira miya ulog. Unrelated development, padupanatikin sa miyang anggugulaw la. Israeli media quoted the army spokesperson as saying that the Israeli drone had been shot down in southern Lebanon. Napad sa miya panutul, agyang kaiko, pad sa miya panutul, agyang Israeli media. Kata, isu dia kan iteron. Israeli media di manutul. Paano, pamaraksiran. Apakah ito nira na ginawairan? Udah pa makadipure, di ba? Gengay ko na Israeli media. Padatigyan sa yaman na niyan na miyang gugulolay man to, napad sa miya teruiran. Agiyangay ko na Israeli army spokesperson. Ilaban? Ay na mitero na so spokesperson na army. Agiyang Israel. As saying na piteruiran. Israeli drone had been shot down in the southern Lebanon. So atigyan so drone. Agiyang drone agiyang Israel ay ni timbaksan sa yaman na niya na Southern Israel na yaman na niya na intercepted. Miya time baka nga mga Hezbollah. Katatanaki. O pa mako di ka malay puwersa. Baka di pangrar. O pa mako malakay puwersa. Miya tras so padekada penimbak kapan. Nakagya pakigedang Hezbollah as kami mama. Gina ni ditano diteron. Pakigedang Hezbollah sa yaman na niya na Israel sa kami mamanagus, sa kami mabagarnagus, sa kami kunutan. Kada negosasyon. Mariduay tanong ko mariduay. Ginanir ka Hezbollah. Da negosasyon sa amanan yan na giya, autorite. Da, katimba ka, mariduay tanong sa dayon. Ginanir kiran. O di kami niyawain up, timba ka tanong. O ba kami ni Suldib? We are ready to defend our country. Our land, ito kateruiran. Wari o kasakote ka iran ng Hezbollah, di rin na rin kimasa.
Dira nakikekemas. Ka aya latest Oy, naging drone na siran mismo idiun di bel. Na abu erga yan na mana niyan na darautan sa pera 10,000. Kagi na, ay may terus ina, invented by civilian. Na aya ko na palalaguin na drop. Ay mana niya na detare ka palalaguin yung uta drone. Na so usual na drone na kapalalaguin niya na detare na terusud. Nagyang gaya interceptor. Nga masusuyan so lakabako din. Na 45 degrees up kakuan yan. Na may kay barat, na 45 degrees yan na siya sumiyol ka. Ano man yung kakaditi kaon? That's why that the Israeli army previously sa report that they are struggling to na intercept the new drone invented by civilian. Yan ay mapasangon. There is no measures. Kataw ni measure. Okay. There is no measure that to defend, to capture. O di na madato nang tapya manera. Datigyan ni man to kidepensa mi. Sisagyan kaya bagwa drone nira. Datigyan na okay. Datigyan na okay ba mi ma-capture. Agyan nga mga drone, agyan nga manan niya na Lebanon na ka. Ayamanan niya na flying low altitude. May ito mabubatigyan ni kalayog. Naging 45 degrees na kasulakyan na di kayo dite ka. Datarangan na di panalo sa missile. Nagyabuman. Nasabu sa pakilang kawera na bayrang kawakuan sa nga diretso. Nakagiyada missile ba low altitude. Gibu drone na rin man to kada idataro ipitik. Nakiragnan sira no. Nakapulang sira. Oy, piami na siran sa yaman. Ano yan ang mga panaliran sa buba? In a related development, to. Sa manutunay na mitiro na spokesperson ni Ran. Ay man niya na miya nga uluga tigran sa mga drone nami. According to the report, the Lebanese resistance movement Hezbollah targeted the drone with a surface-to-air missile. Surface-to-Israel missile. Marking another escalation in the ongoing aerial confrontation along the border. Yang atingin na Hezbollah, nayamanan yan, napianargitira na drone so mga missile lagi ang ayamanan yan na Israel. Shout out kay John Siddiq Saripada. ID 99 star bala sa nga kay wallah. Kaya matan na na kitugus ka naging sukat sobra so 500. Shout out sa 508 live viewers. Ay namata na kika ay na promise ang regano. Did na ba ko penutula ay kaya bati ako ron na kagay. Kaya bu penutula na sumiyang gugulaw layman to. Katawan ni wari. Giyang news sa kuha na kan sa news. Napbida na nga sa mataan. Na ay mambu kuan kalalabu dira kan nun na sasatiman na klik na kan nandudu. So yaman na niyan na kabar sa sumangay kagiya pamakon laka na ka CNN na miya kadagdag laka intirwa dunia na iran di panutulun. Al Jazeera mambu na intirud na dunia na iran di panutulun. Kenapa specifically si sagyang kaya Hamas? Giyang kaya Middle East. Giyang apko na sa news sa pambida na kan. Kalalabu dira kan mambu. Aya bu ptugu ni rasa na langon na miyang gulawla sa Middle East. Agulango aya mala na langon na miyang gulawla sa nga di ka tidawa. Ama kang bubala. Ginang ptugu ni ra kaya lubulubudan ako. Gua ni na ibeta ka so 3 oras na diptuun. Ku karo sa CNN na opinan na ka na lebu day pluluban na ka pananday Middle East san. Na opinan ka Al Jazeera na pluluban na ka pan so anday Middle East na news. Na opera na ka BBC na plulu di pitun sutlo oras. Ginga miya ulala kay man to. Amiya ka ko sa pambida na kan. Andit ni ka pa kautuda kan sinay nabriya na kan na. Walang review. Na gina na ki ipkesong wano 99 star ka kay kuan. Are June Siddiq Saripada. Bubad na yaman tigin na ini pangawyagan engineer nga star.